Amang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok, pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na po kita magduyog magpaminaw sa to ang programa karong mga taknaa alas 11:14 na sa adlaw nga Friday. Oy, Biyernes naman di ay. Thank God it's Friday na gyud pod usab. Og katong uban ka nato diha na ginamina makadawat o makatagamtam na podsad sa ilaha mga sweldo. Hay masyado. Kini ang inyo DJ Mike Kiling. Gani tama jud kaya Mike Kiling nyo ang uban ka nato diha karon panyukad na sa ilang mga palityon yun. Unya ni magdasok na po na sila sa mga mall, sa mga palengke, anya yun, kay Manilang Tod. Unaw na ito ang pambambam niya. Ganyan yung gwapong taro ay lumping, ganyan si Lolo Baba, Basta importante sa Malaga, kung ganyan magpalingki, mamalit mo ganyan mo. Pili po sa inyo kalabo po siya para kompleto Ricardo sa inyo ang pagpahimsog sa inyo ang kalawasan ba, Mo ganyan sa importante diya sa Malaga. So mo niyang duyugtan ninyo itong programa karong mga tagna. Plus time na mo kay maguban-uban na po siya, Kini nga tulumanong geto kadata sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, mayong udto, mayong pagpaminaw diha sa inyohan tanan, mayong pagplastar ug mayong paglanog-lanog. Pabati ta sa to ang pagpahimsog kanato karong mga tagna, especially katong uban kanato diha karon nga nanukad na pud sad tuod sa ilahang mga tagsa-tagsang pagpaniudto sa asang dapita, sa asang lugar. Thank you so much duyog ta sa pagpaminaw kanato karon, especially ning mga lugar nga naabot sa tong pagsibya diha dapita sa 88.1 Line FM Santo Tomas, mayong udto 94.1 Big Radio Bayugan City, connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, Mix FM Dipulog Polanco, Go FM Trinto Agusan, Real Radio San Franz 88.9, 90.3 Kasangga Radio Panabo City, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 91.7 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.1 Line FM Hinatuan, Line FM Barubo, Radyo Tribo Madrid, 99.5 Gold Bayugan, 88.3 Line FM Baras Placer, and 94.3 Tandaga City. Maayong udto kaninyong horot. Okay, ala sige, kumbati ta sa tuang programa ani diri karong mga taknaa, Lolo Baba. Ganyan, importante sa Malaga tayo magsama-sama, sinta. Kayo mga panahon nito dapat kayo magkapit-bisig. Lalo na sa panahon ng tinggutom. At maraming mga balatian. Muna ang uban kaninyo diya siguro. Wala na matagal, sige lang trabaho. Daghang kaya akong namatikdan may kiling ang mga ning asinso lagi sa negosyo. Nakabatunog daghang kayo mga material na butang, balay, sakyanan, nakapalaglag pa bisag asya.
Pero gipaninglan na gyapon sa ilahang lawas, no? Oh, dila katong isa tong gihisgutan na to sa kato confession nga online seller, napailain pa pud sa di ay. Bida po ninyo eh. Bahala pa naghago kay mo diha, daghan kay mo kwarta diha o gagrasya diha ba siya sakto nga bisan pagganig kining namoy tambal ng Panginom kung ganyan busadyo po kay mo yung lawas. Tulog ra gyud kayo, no? Tulog bawi pud mo tulog sad. Kaog sakto. Ay mo sige niya mga pagkaon nga puros preservative, puros process. Mo na siya maka minus 10 perminti sa inyo ang kinabuhi. Kada kaoy nyo niya, minus 10 perminti nyo ang life sentence eh. Mo na, no? So, dapat magamping tuod ta. Pero bisan pa man, dapat magproteksyon sa gyapon. Ha? Di ba, Kiling? Tama ka diha, ilalabi na karong mga takna kung gani niudto ka, make sure lang kabisyo my love so sweet nga nakatake pug ka og vitamins para ang imuhang immune system bisa mangganing hago kay ka. Wala kayo'y tantong na damage para mubalik sa yahang saktong posisyon. Sir, ganahan tuod niya na lulubaba, no? Oo, tama. Mubalik sa yahang saktong kahimsog, kalagsik, no? Tumarta sa Angelic C vitamins para sa putiktado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins kadunay mga herbal content, puno sa mga minerales, mo depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo my love so sweet, no? So tungmar na mo niya na kay mura ni vitamin C nga adunay herbal content. By the way, live data sa atong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page. Like, share, follow ninyo tuod ang atong Facebook live karon. And also sa Kalabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page. Pwede mo mag-order diha dapita, no? Okay, sa unsang produkto sa Kalabo ang inyong gustong paliton, palit lang mo diha, anha lang mo diha, comment lang mo or message lang mo. Okay, pwede ta mo deliver sa inyo sa tuwang produkto sa Kalabo via COD or cash on delivery. Kung mga gusto mag-wholesale, mas maayo para mas daghan tang matabangan. Diba? Mo gina siya nakanindot ana diha tuod mga kabisyo my love so sweet. So, duyog ta. Dagan ng utanang anong mo niya to ang tinawganan tuod, no? Kay mo mungod to naandan taon sa to ang vlog manggod eh. Para mas patwitams para ibigin. Pero so sige, so mo na siya lulubaba ha. Anyway, sa may mga katikara na to diha karon. Speaking of mga vlog no, nalingaw ko tong siya ka vlogger ba nga iyang gina content kay puro sa ilim nun. O niya tapos ang ilim nun pud niya ang gina-vlog pud siya kay katong tilapad. Pakit. Dagan kay lagi, mura lagi siya nagmukbang. Kasusi po ko siya kagalingon ba ko pila lang kay duguan niya, no? Pero dili man takalaho tayo niyang kung makigsabay, makibarkada, kagingan niyang klase yung palainom. Kita mo na siya, puro sa mga kanyang duway ba, yahang kuan ba, yung mga yahang content ba. Gilahin mo, ganyan, ginamukbang, ganyan, ginapanghambog, ganyan, lakas tama, ganyan nyo. Katong mga banggiitan o mga bagtik kay mga taong mas labaw pa siya ha, hagbay rang nang matay lulubaba. Musunod good po noon siya. Kani mga ngani klaseng tao, walay pagmahal sa kinabuhi, manggod. Walay pagmahal sa ilahang, sa mga taong nagmahal po siya sa ilahan, no? Pero siguro siya ngunya-unya, ang mga binipisyo ni Inis, tanyo ay makakuan, manggod, makanindot, manggod kayo sa ilahang pamati. Sama na lang, makapabagag naong, ha? Kung ikaw, kuan na to, kining ulawon kay Kastanyan. Diba? Dili ka gunahan makisama, makahilibilo sa bisan kinsa, pero pag munyom ka niya, wow, ang lupit, man! Ha? Bagya kay Kagnaong. Ha? Makapanghasol pag ka. Oh? Sa tuwa, kung ganyan good pa kay ka, no? Wala pa ka na kayo nyo, wala pa kay lakas tama, medyo ulaw ka niya siya, pero pag daan na ganyan ka sa alkoholikong tama, kini may nga niyang klase binipisyo, ha? Nindot ka sa paminyaw. Makadungag o amigo. Diba? Taka nga mo amigo sa imo, ha? Kay malibre yung pag-apil sila. Masabay po sila sa imuhang katama, ha?
Oh, makauyab ka og kalit. May kikamo speaker. Ha? Unya tapos maka-English with ka, maka-English pa jud ka. Unya kaninyot pagid may kiling with accent. Sample daw ng in-Englishan daw nila, we. It doesn't matter where is the beginning student. You and me is togetherness. Shut. Kaya pag yun, makaabot ka sa laing kalawakan. Oh. Iyong nakagalit, uy, time sa, murag lali ko sa langit, hapit. Dahil ni pre, ipukaw ko nimo para mo shot, para nibalik ko din sa kalibutan. Makakawat kag sapatos, tinilas, t-shirt, ha? Muna siya, mga higala, ha? Mayong benepisyo pag ganig ikaw, muinom niya, ha? Oh, makatawag ka sa imong ex, unya, pinahilak-hilak pagit. Makapamaak ka og sakto. Or pamakak niya makapamakak ka og sakto. Naday bakak nga sakto, lulubaba? Oh, kayang bakak nga gigitawon mahalatang bakak. Makatulog ka sa laing balay. Oh, di ba? Parang bahay mo lang eh. Makauwag ka og sakto, ha? Naday uwag nga sakto pud sa lulubaba? Oo, kanyang uwag nga mura kag kuan, kining walay masuko nimo, ha? Mopatol pud ang imong giuwagan. Kay pareha siguro nimong hubog. Tapad siguro nimo nagkasabay. Muhara pong kauban or kumpare nimo. Yaks ko rin, gilod. Makagahi sa ulo, bisa na asa. Nga ulo, gahi kayo, ha? Adi ko mo to na lulubaba na one time sa una palahubog man punta tuod ta tong mga bata-bata pa ta tong mga garaon pa ta tong time. Wag yun. Isumpa yun ako na siyang ilimnuna kay pag mo inom ko tuod niya na lulubaba. Labaw nag pakay na kayo. Wag yun, wag kabalos yun. Masawayan na lang taon ta. Tiksa na lang tagkalit nga pinasuko. Nya magguno na din ta. Asa man ko na nagkamali. Napay jugang may kiling. Uy, napaday na sabi na kung manan to. Makatug ka sa dalan, kanal, CR, ha? Ano na pod, makawalag problema. Pero katulang time, pero pagkaugma na, dugagan yung problema kay maglibad yung mga ulo, eh. Makapaisog sa imo. Bisag payatot, ikas na yan. Nga alam mga tao si mo, isog kay ka. Paminyaw po niyo mo sa mong kawiliyo, walay mo tarog ni mo. Mura kag si tawag na tuwan niya, may kilig, si Kwan, Taguro. Walang kahit isang pwedeng sumukol sa akin. Dahil ilalabas ko ang aking 100%. Wala kay kadlukan, ha? Sumunang wala makawala gina sa kadlok. Makadalikyat ka ni crush. Bisag ubog ka, makalakaw pagi ka, musukol, mamisita pa ka ni crush, gabihin dya ko. Makanindot sa imuhang tingog. May kikamukanta niya eh. Makabiga o guay limit. Kung ikaw, kung ikaw kapederasyon, ang biga pa nimo, mura ka lagi o guwan, ganing imuhang vitamins nimo anya bitaw, murag times 100. Dili na natin eh. Basta importante sa malaga, kini magamit kini ng mismong kusuga gitaw ni, ha? Once magbiga-biga yan eh, ganyan, gadunay kusog nga mula hotay nga anto sa binuntagay. Pero ang problema lang, ang imuhan nagbitay. Tanaw ninyo, mayo niya o mayo niya? Murag makapaluya manlulubaba mo nang uban ka nato siguro labaw na kung napulaan na mundang nang gito
Pero napay iban katong mismong vlogger aton niya Lulubaba, wala pa to nagsugod pa to sa iyahang kinabuhi nga kuan kining alcoholic. Pero mabot ra gyapon ang time, no? Pero kung ikaw alcoholic ikas tanan bitaw kabisyo my loves ng imuha ng sistema nahimo na nimong tawag na kining alcoholic ang imuhang lawas. Muundang gani ka, pwede kang mabugtuan sa mong kinabuhi. Mao nang ang uban na di na gina pwede muundang. Okay, pag muundang gaya na sila, ang ilang lawas mangita nag-alkohol. Rag masalimo ang nang ilahang lawas. Di nakakaya, pwedeng ma-overpatig. Niya tapos kabalo, kabsan pa sa kinabuhi, no? Diba? Munang uban, ginadixtos na lang nila eh. Gani, magpa-hospital niya tapos kana mo i-dextrose. Perfect talent. May kapaliwatan. Ha? Pero ako pa ninyo, dangan to ng kanyang klaseng bisyo kay muraga diligid siya malamon. May lang to na siya kung ganing bata-bata ka niya tapos ngita pa ka og kuan ba? Kalingawan ba og kalingawan o niya tapos kuan pa ka kining si tawagan niya kaya nga irihis pa kay kanya ko. Lao pa kay tanan, gusto pa ka maglaglag, barkada, lingaw-lingaw, nyamay nga ha. Pero pag mabot na kay ka sa butong-tong gani ka og 30, undangin naman nga niya, bisag butong-tong man gani ka og 27, 28. Nyam-nyam na nimo, wala o niya manginganyang klaseng bisyo. Kay pag ganyig tungtong na kanya, matikdan niyo mo sa mong kagalingon, drill naman kukutob. Wala mo kay pag-asinso ani. So, diyan dangan nimo na siya niya, tapos magsugod na din kag paligon sa mong kalawasan. Bawi din kasi mo ang lawas ni mo dayon, ha? Kaya humanyan naman kacho, pinakatuloy ka sige og wara-wara. O niya tapos, karon bawi niya po ka sa pag-asinso, pagpahimsog sa kalawasan. So, mayong buhato nimo, magtumal ka sa tuwa mga produkto diri sa Kalabo. Para mo lagsik ang imong lawas, mailikay ka sa mga balatian. Para ligon ba? Labi na kanyang Kalabo Plus Herbal Capsule, kaya dako kanyang tabang, labi na sa mga sakit. Inom ka og tumal sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Yes, of course, Lolo Baba, epektibo yung kay na siya. Maayo kay nimo na siyang ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay ikabalaka kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut, mga kabisyo my love so sweet. So muna siya ang atong angay buhaton aron mobalik ang kalig-on kalagsik sa atong panglawas. Diba? Sa dugay panahon atong pag-abusar, mao na bawi ta no kay para dili ta makapurisyo sa tuwa minahal kay of course siguro nagid pug kay uyab nya gusto ka ng uyab nimo gusto nimo nang minyuan na makigminyo ka na sa yaha nya tapos ingana ang imong binarugan. So dapat kung makigminyo ka plaster nimo ang kaugalingon. Sao nimo plaster sa inyong pamilya kung imong kaugalingon wala nimo na plaster. I-plaster nimo imong kaugalingon pinagi sa papaligon sa imong panglawas aron sa mga trabaho na kay kasuporta matabang ang matukod nimong pamilya nga ginahandom nimo og sa imong asawa. Anyway, padayon ta alas 11:31 na doyog sa pagpaminaw diri gyapon sa tuwang programa mga kabisyo my love so sweet. Kauban niyo kini si Mike Kiling. O kini po si Lolo Baba, ha? Yeah!